ang laudja. Anja ka ni dinong aging isa. Ako rabig dinong ag anak kadako. Unsa man po ning isa? Ako rabi humba. Tay grabing dako adang kaldero. Nong Nias nagluto na og pansit. Hello guys. Nakatulog ko. Yan nagamata ko kay tagtiguang. Okay. Pagtanaw sa oras ay halos 3 na. Sa kadlawon. Hindi dahil nagkaraw-karaw sa kakanawa. Guys, dahil ang ante wa dito nagbuntag. Ang lista pa. Mga panakit. Ito pinatog sa tento ah. Tapos bangko na nung itong. Okay guys. Tara, galungag nagkanon guys. Tag sayo. Klaro na kayo guys ana. Hi guys, majong buntag. Majong buntag ganyan tanan o karon buntag na dari. Ano ang nagdigamo na. Nakalungag nagsadugan ni ina magkaang kaldero, ngagilong agag kanon. O di ha? Kadakong kaldero. Okay pang nag-generator kay hayag naman. Wala aliwares. Ya pa na buntagan lagi pangkapoy ning mga kusinero. Arang haguad ni sila. Nagbuntag ni may mga tug. Majong buntag. Buntag ganyang tanan. Yung simana para ba niyo dagko na kayo? Ha? Di ni mo wa kay imo na magibangga. Bugas ilang ganahan aniwin. Murah. Arte ba yung manukam relo palitan page na. Kape. Anang ikabo kay hinlo maning tasa. Okay guys. Taon ning naghiwag Bombay. Mulong ka may mga tugi sa kagabi eh. Ang ante ah. So, kay magsumpay ni lamisa. $33 kada bulan. $33 pero bisa ka dala-dala nimo. Dili pa rin diri nga kuan. Bye. Sama na. Kani ay humba unsa man ni? Ha, laudja. Mao ni ang laudja. Anja ka ni dinong aging isa. Ako rabig dinong ag anak kadako. Unsa man po ning isa? Ako rabi humba. Tay grabing dako adang kaldero. Matangwen ning uwan nawen. May problema maglutuan. Oh, ante. Wen. Padlisi sa ano? Patay ni akong assistant manager. Tarong ka na mo agaw kay ni Usman. Napit ka sa ganun. Ngayon. Ano yan sa'yo? Nunoy. Nangabot na.
kagikawa ka. Ni Ana si. Wow, pariha mo mga kusgan. Pariha mo. Majung buntag noy. Nay, majung buntag. Asa mag-imong partner? Joke. Dagan-dagan ko. Unsa man? Na yang gilista. Unsa man? Hindi, sagdira kay camera naman. Di ambi nang imong sa kayang picture. Ay si. Lalalahi. Kana may naghimog lamisa. Si Wuwog. Noy. Mula ka mangkuloy ka mo palit mantil, katong mantilan. Alam mo pa baga. Nakay budget ko. Ante ang kartulina. Pareha mo na may mga budget. Maglibog na mo kinsay mo palit. Bitaw. Dali ra. Pasti lang dali Ante. Hinloon ang paligid. Palista ka sa kuan tuyo. Service kay motor, dagang karga motor. Lagi, dagang pagkagbit-bit. Ano man ang dagang magbit-bit? Wala di nakawit na kay dagang bit-bit. Ikis motor. Uban ko ante? Ay, insakto. Ante, di na lang kumuuban. Aon sa man? Di na laman ipaad to ni Edwin. Oh, pagdagpad yung ante. Awang-awang ang naginimar basta mag-ialag ako. Surat ko pek patay ko dulu. Yapon. Nama pedis surat. Yawa. Ay, bantay lang. Inglihok. Bisi ang linya. Naghimong utrog lamisa kay isumpay sa isa. Kay mo bara. Ilong bunseng. Butan na pa eh. Daghay mga usay tubig arin eh mga chicks pa da. Karon ni guys. Gaawan na ni mga gapandong ko. Nilhig sa lang kita mo unsaraan. Kapan ini. Oh, butang apa dai kusadai bapak. Duha niyo, duha. Ay na. Aron mi mo. Baso o plato. Baso o plato. Tuyo na anda bago may tikanganan po sumigas. Duha kan? Doble kay ron. Dito na sangon. Pero malikton
Saan pa man nimo? Ani duha tulang di. Madyo man magdancer, magsadyaw ng mga ulas ibabaw. Liguna naman ang magtuko pa man ka. Oh god. Hindi na. Ang mana na. Kanang ubos mo ni gamay isa. Ubos bitaw. Ya dapat sinong rin eh oh. Mau pa gani pag-abot na ni nagmugas nagpanakat ya. Atsal. Oh, ingana di ay uban kay ibuhat lagi. Ah. Mau ba di ay? Dili siya kanang direkta na bitaw nga dili nga ibulat-bulat. Kare bang atsal isang kisabod. Sabot seedlings kay naman ito gahapon. Ya. Kung i-turnover nimo nya video arong mahibos ni. Okay. Namang lumbay dyan na dagan ng atsal nong. Ha? Umangat manonoy oy. Lagi. Karon, Wala lang bitaw kay May ko ya. ano naman tagdaghang utanon. Oh, okay guys, dia. Kaya akong ihatag nimo mga seedlings akong gipalit dito sa bilaran. Ani ay When isa aglog nga SIM card. ya batong kini, batong. Batong ni ha. Okay. Okay. Sunod. Pitsay. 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 Sunod. Talong. Talong. Cucumber pipino. Pipino, cucumber. Kini mo nilami pang atsal-atsal. Oh, bitaw no salad. Pwede rin itanom nimo anas mga pakatayon anang na mga daplis labat. Ana ilumbay ng daplis labat. Amo ipakatay din na no isa. Katay raman ni siya nga na mamunga. Na daghan ang bunga, daghang mga silingan ini. Okay, libre jud. Libre tanan. Nya makapamaligya pud mo og naay daghan. Arang. Okay? Anhira nagi kano isa. Kini Mul. special nga seedling kana. Ay, arbito no, isang tawo sinaw-sinawon. Kana mo na siya. Diyan no, salamat ari noy. Way sa payan. Ay. Tikla sa kong kape. Asa na magkuha ko gininit. Palihog kun day. Okay. Era dapat des na hak-hak na. Di ko no kakaon, di ko no kakuan dali kalatay nga tubadong ba. Ay habo grabe tawlong. Butang aghukot kay butang agtrapal kay uwan dire. Na nabasa na yung taon ni nang hiwa. Wala man yung mga tog. Utan din sa Along Mario ah. Along Mario. Simbako. Abirahan na long. Abirahan long. Ay ba tumoy na. Apo gragya po na. Ha? Ay, ubos ay pakunulong. Alo agi long, lu agi. Ubos pa lang. Ito na isa ana ra hak taman. Hak. Ay lupot. Halaan sangan malang mubura malang trapala. Sao naman na ha? Luna. Okay nay. Okay. Nganong abakhuon man tuod ana. Ayong buntag mga kaigsunan, plano din ning lugar ha. Hatan og swimming pool para Wow. og naay mga gusto maligo, bayad sila sa mga ligo. Wow, lami asi noy ay nay swimming pool. Ay, Kinahanglan ni og budget gikan sa atong mga kaigsunan pod. Pero nga kinahanglan ta din og bakho kay og mano-mano dugay man. Bitaw. Kinahanglan bakho. Wow, ninduta si nay swimming pool ana noy. Lagi mo ning swimming pool kana may tubig. Bitaw, wa kay bayad noy. Kita way bayad pero lain. Di ba ang tubig way bayad? Way bayad. Wow. Libre mag tubig. Oo. Sayang ang tubig. Sayang. Aron nga ma-stack ang tubig. Mura na nig tourist spot. Mag-tourist spot. Pag-uho nato ning kuan. Man dito gusto. Mga patid. Ayan, dug konekta no mo mga saging, mga prutas. Bitaw. Kanya
kanang mga putanon. Ba? Kaya ron nga, di na maglisod ang atong mga kaigsuunan. Ugo, saan ka maadjong plano ha? Food supply, ana. So, basta magtinabangay lang tanan, lihok tanan. Mao. Hindi yun nga, magpa-senior pa ta. Mao dyan. Ako ra may senior, kamo junior man. Ako'y senior, siyempre ako mo ay. Plano. Nagda sa plano pod. Anak. Okay? Okay, salamat. Sa imong maadjong plano. Ala. Okay, Noy. Kapot sa maluto na rin, mga unta. Si Ingo, ani ana og si Antelina. Majong buntag, ante. Ani ana si Madam. Majong buntag. Kita niyong kusinero. Niya sila. Buntagin ko. Nami kay mamahaw na. Palihog ko long. Basa pa kanon? Pero luto naman long. Okay ra na long. Oh. Luto na na long. Ay ganitong lugaw. Oh. Ang problema long kung nahilaw, wa man ay problema. Okay. Anoy. Di anoy. Di nagisa pa sa man ni minudo na ne? Ay inatayan. Ne di ka na og bas ka. Okay. Wow! Nag-order si Antelina og cake. Wow! Okay guys, maghukad ko kay mamahaw eh. Ani ra, hingutay ba? Ani ha? Okay. Maghukad na si Maliro. Adagahan nagkarne oy. Pero ako ko di man ko baboy. Sige naman. Namay inan-inan ha. Allah, dagahan na nagsaging naon na dane. La, dia, mga bata. Listo kayo sila sa atong mandar. Kay Hala, pang buho mo. Ano ka ka? Why kwarta? Hala. Along Mario, along. Kano no? Kansa mo dali long. Wa pa may pamahaw nagtanim na magsaging ara kabuutan. Nga bata. Buutan din sa Along Mario. Di pa sila dari, wa pa na magluto. Magluto pa sila ginata dyan. Magdopoy, nagtanong og saging. Sana naman na si Jack ng minudo. Para minudo na guys. Ay, pansit. Karon magluto na si Nong Pias, no? Okay, si Nong Nias nagluto na og pansit. Yeah. Dara sa las gawas galuto. Lingkuran nas kanaplinan. Kay ini kabuhi sa saging ana, ilawom hindog man. Magbutang ta dinhi og Unsa pod? manayaw tang tanan dinhi. Ay, kamaat. Mang disco. Saka sagingan, disco, kalasangan. disco ra, wala nas kanta. Muas mo disnunoy. Roman swimming pool are mga ligo ta. Nanangan to duha ka andan. Oh, grabe. Magpili raw ga sa dapit maligo. Dares mga bata sa ibabaw, mabaw ato ilawom. Wow, lamian sa pa ibang plano, noy. Ares mga bata, mga kuandra, mahawak ra. Bitaw. Murag tourist spot na ni. Ka.
Kapuli kay Agos Enero. Wow. Laghang gulay. Mao nay pansit daghang gulay. Manay, batong buntag manay. Nganos ito rin? Buntag loy. Sila dai. Nagsunod doon eh. Buntag ante. Kami? Gahapon. Aning manoy, igsoon ni sila ni ang ante, ang manoy. Tulo rin ang kuan na ni, ang angkol, ang manoy ni, isa manoy si Preng ug si Inko Miguel. Maranig reunion. Marag reunion eh. Reunion na. Wala mo sila. Pero Thanksgiving sa neron. Ug mag-reunion na sa Antimer. Salamat sa Ginoo. Kuya Ik, God bless you. Kuya Ik. Tapos ina, oh, pwede Inawa pa.